Sa pagsaulog sa culminating activities sa 87th araw ng Davao, mag-andam na daan og mga panagang sa kainit sa adlaw. Karong nagpahimangno ang Pag-asa Davao nga posibleng taas ang heat index o init nga mabati sa lawas sa tawo atol sa kasaulugan. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sa mga nahibiling aktibidad una matapos ang 87th araw ng Davao sa Domingo, sama sa Parada Davaoenyo ug uban pa. Nagpahimangno daan ang Pag-asa Davao sa posibleng taas nga heat index kung ang init nga mabati sa lawas sa tao. Sa tala sa ahensya, natala ang 38 degrees Celsius nga heat index sa Davao City kagahapon March 14. Posible matod pa nga masundot kini og taas gihapon nga heat index sa mga mosunod nga adlaw. Laki pang adlaw sa kulminasyon sa kasaulugan sa Domingo March 17. Hapit naman mosulod ang dry season. Kung mawala na ang northeast monsoon or hanging amihan, mo-follow na ang onset of dry season. So during dry season, plus na apay El Nino, so expect nga magka-taas ang ato ang temperatura. Sumala sa Pag-asa, extreme caution o magbantay na kumuabot na sa 33 nga to 41 degrees Celsius ang heat index o ganaan na sa danger classification kung muabot na sa 42 nga to 51 degrees Celsius kung asa posible nga masinati ang heat cramps o heat exhaustion nga mamahimong mo-resulta sa heat stroke. Hinoon mi pahimangno ang Pag-asa sa mga pamaagi nga makalikay sa posibleng nga epekto sa sobrang init sa panahon. Dili magpa-expose sa init sa adlaw from 10 o'clock to 2 o'clock or 3 o'clock sa hapon. Then inom og dahang tubig nga dili para keep hydrated. Doon na sab sila ginarekomenda nga mga color sa sinina nga makaalibyo sa mabati nga kainit sa panahon. White. Kung itom, mo absorb na siya ang init, nga samot kag ka-feel nga ang imong body kanang init. O samantala og white, dili kay na mo kuan og init. Busa ang street vendor nga si Maribel. Ginapaniguro nga nakasuot og long sleeves og duna say bitbit nga tubig karong init ang panahon. Lain jud ang kainit karon. Kani sir, magsuot kog ano nga gibutangan man gani na ako nig padoble tapos nagkalo pa ko tapos na jud mi permanente tubig. Ginasiguro sab ni Catherine nga dunay panagang inig mula ag kauban ng iyang anak karong araw ng Davao. Dalatag payong po. Payong tapos halo. Yeah, protection sa tulawas. Samtang ginarekomenda usab sa Pag-asa nga kumamahimo menusan ang mga outdoor activities sa peak hours kanu sa grabe kainit ang adlaw. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.